Kaya yung mali. Kaya tayo ginigiba na sa Okay, nari may karon dire sa may Chiba. Kini ko dagat ko na dire. Ato ko na sa unahan, kuha na daw ni kini Pacific Ocean na daw. Ang pangalan na ni napitan, mutanan ko sa mong kauban nga hapon. Kuhan ko na dire kini pangalan to ay. Shirasato. Wala ko masipya to, Shirasato ko na pangalan dire nga kani nga dagat dire napita kini lugar gyud. So ang mono nga camera dire karon dire sa Japan. Bantay mo nga nakasando rami nagubo. Nagubo akong kauban. Pero ang tubig pwede bugnawa. Naway. Amot nga nang bugnaw kaya ang tubig dire. So makabantay mo, para kano kaning gamay kay tao ba? Ang tao karon, maiha pa gyud sa imong mga tudlo. Kay tingala na ni. Weekdays nung karon. So mo na nga gamay rag tao. Ano rindot mo gani, gikan mi ganiha sa trabaho. Gikan mi alauna sa kadlawon. Unya, ni trabaho mi niari gikan sa Itama, niari mi sa Chiba. Niari mi Chiba kay makaturog manok. Nya after nahuman mi gikan 1 AM, nibiyahe mi nabot mo dire mga 4 AM guro to. 4 AM kapin nya nagtrabaho pagipasuri na mga manok. Mo to nahuman mi mga 7 na jud. 7:30 AM. Mo na nga niari mi dire. Kay doon naman ang dagat. Kumori dagat dire sa Japan no. Lipyo kayo. Murag sa tuwa pa ni ayay. Sa tuwa pa ni murag kining Boracay. Pero katingalahan ko kay dili siya puti, yang kuan dili siya white sand no. Brown siya. Bantay mo. Pero mo lang kung diri ra bay ang tanan bagang mga ngani brown ba gyud or nagi white pod. So nakaindot lang gyud kay ang kini nga mo pagpangaligo na mo diri counted nani sa trabaho. Mao na nga pasurtihay lang gyud. Nga kami nasurtihan mi sa mo ang kini kumpanya nga gidala mi diri. Bisano ka nang trabaho paunta na mo. Nya na pa may time. Moto nga akong kauban. Narit to. Naligo na yang uban ako mga kauban. Nangao na. So try na ko magpaduol pa dito. Papa Americano. Ha? Mabawara na eh, mabawara kayo na. Alam mo magmayo? Alam mo mayo para dayo na lang lujud-lubong ba? Mana niyan? Basta yung kamot. Oh, mana matarong? Tamaki. Walking now. Di po lang lawas. Oh, walking now. Kani atong tamakan. Maka-feel ka? I-plane ya atong Di ka feel, asal kita di ma-feel ba? Naong ko na mo di. Di na ko ka-feel og sakit pol kay sakitan ako kadaghan. Ayay. Are words. Ako naman itlog sa. Dulu ada yung itlog, hindi yung itlog. Ha? Daro eh. Yan naman para sa buwan na. Puro mga butanding lang. Kasa po sa dili ako sa. Kaya daw, puti natin yung Tawa, gamulak. Gamulak. Ang nakabati lang diri silang dagat kay kining summer man tuod pero ambot na bay makadir nga maligo no. Magdugay kaya ako kaniha diri ra kutob sa tuhod. Murag di magwanta murag bugnaw jud kay ambot nga nang bugnaw man eh. Asa man gikan tubig ka. Pati ang bugnawa. So
Gamo na nga karon nangita mi kining ko ano. Kining bola sa volleyball kay mag-volleyball ko nami. Tuyok lang ng tindahan dito. Yo to. Kasi inuyok lang ko. Ito sa kinawitan na tindahan na bola sa volleyball pabangan. Dito naman ko kaniha ang gingnan niya. Ano mo yung kanang kuan? Bariboro no boro. Volleyball mo tanan sa moto gi andam tayo no. Kaniguro rin ito hala ba? Hadlok ka rin. Yung mabawi na, mingon na ka. Adil lang yung mga bang. Gandam na raan ang bola. Gandam na raan dito. Lutag dagat ng Japan eh. Ganyan no, tilang ko no, ganyan speaker no. Ngayon mo sa yaw-yaw ba nga ng mga, isa pa na mga angin mong dilit angay buhaton. Ay, arigato ko sa'yo. Senyen gyakor na. Nama mah Poro Sanggi. Poro hai, Poro. Hai. Motor. Nagkuhan ni bola sa volleyball. Dito ni kinapoy ay ngani bang trabaho ba nya napay time bitaw. Suruy ka ba? Mo nakapait ani. Wala ginalo nga. Wagin. Pait kini ngani ba suruy ka nya murag. Ita kinabuhi ako le maluoy lagi. Nawa lagi pirmahan ang bola. Nanjikang madiris ka? Nanjikang madiris ka? Aku di mana? Itu kok. Punahan dia ada. Ay, sono to karo. Sambang? Ay. So sambang to gubang no. Manak ay dai. Hai. Ayo kerasa. Mau deh balik lagi lang sekali po. Kira no? Ikaw no? Ngutanan na sa pita ko. Away ni teh. Wala lagi ikaw lagi. Gitu kita nonton na ko ba? Madugay kita mo laki na ay ari diri kanang ko mura ko adiri halin lang. Dan restaurant ba? Kung nagitawag ko, awan mo tanan ko na kanang bola sa volleyball. Kato dito na. Oh, dala lagi ko ngay ko ana brag. Ba may halin diri kaon diri ana garo. Karon dua ang volleyball na. Ano tong sa kaman. I see you, I feel you. That is how I know you go
Sa mga ito no, na human may volleyball. Kaya ipagaw ka may kaya pating lingawan ako ba? Bako na nang uli. Lingaw sa rin ito ba? Patakalag dive. Amo na yung uli kay padung na may uli karon sa kaning sa tama. So, ngani na ko nang ginabuhi ko. Trabaho ka. Napay free time ka may. Aw ilaag ka sa mga amo. Ano lang ko nga di angay balibaran ba. Magaway ng pagpuyo. Wow! Malo-malo yung kinabuhi. Nitom na kong samot, ano ba? Pero gilang, kayo marag gwapa, magyapang ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Sama na nga, manguli nami. Og, kaya nga napuntahan niyo. What? Alive! I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking